I love you all. Mwah. Hello mga kit. Ohayo sa inyong lahat dyan. Diba? Kung saan may mga katikaran sa inyong kinabuhi diha mga kit. Kung ako inyong pasultihon ako. Pasultihon. Kung inyong kumustahon na maura gyapon mga kit. Wala lang yung gyapon uyab. Wah. Stilan. Kaita. Kinabuhi bitaw mga kit, no, kato ang giingon nga may pagputlol na ako na bunal kay wa mga pipulos matay duha ka gabi akong ginahuna mga kit. Murag di sayon, murag anogon nga sayang gad. Imigasyon. Wa ana saon pa. Bisag ginahuna na ko putlon ka nako nya wa nga pipulos. Anogon man nga sayang. Pero pwede na ganoon ta, pero okay, pwede na ganoon ta potlon kay wa dito tayo pipulos. Apa may pwede la. Wa. Basta na pwede la. Madaro na Ismail. Tay. Nagduduha jud ko makit opat tanan. Nya. Ay mo gali mo to subscribe sa itong muting channel makit ha. Road King TV magbalik-balik lagi gani ninyo. Gahe pa man mo sa kabaw. Gahe pa mo sa kabaw ipa-subscribe nga sekarang tandalian na. Di ba? Oh, nya. Mora to mga no. Apag amping mo karon diha. I love you all. Mwah.